Ang atuang nga mensahe ning takna sa kabuntagon gitawag kini overcoming bad habits. Pagbuntog sa dili maayo nga nabatasan. Dili batasan na, dili kinaiya, kundi imuhang nabatasan na. Sumpay na ha, dili batasan, kundi nabatasan. Nahimo na nimong kinaiya, nahimo na nimong habit. So unsaon pagbuntog o pagdaog niini nga dili maayo nga imuha ng nabatasan. Ang Biblia nagtudlo kanato or nagistorya may tungod sa mga habits o kinesya dili na kinesya lilong diha sa Biblia may tungod sa kung giunsa nato pag kinabuhi pinaagi niini. And that means being intentional in how you live every day. Now, habits is a huge part of our lives. Musugot ka o sa dili, ang habits aduna kini dako kaayo nga kabahin sa atuang kinabuhi. Bisyo man na siya, for example, sigarilyo, inom, droga, o kaha kanang mga bad words nato nga di nato matalikdan. Unsa pa gyud? And there's something that can shape who we are. Wala ka kabalo nga kanang imuhang habit mao kana ang muhulma sa imuhang kinabuhi kung kinsa ka. Mao na nga ang atuang sagad na ginahimo nga naandan na bitaw nato, naanad na ta nga inaani atong ginahimo, muna siya ikaw, mupurma nga ikaw. Nga dili na gyud na makatalikma, dili na gyud na mubiya sa imo o dili na gyud ka makabiya ni ana. So unsa man ang imong buhaton? Niini na mga bad habits diha sa imong kinabuhi. Si Santiago nag-ingon sa kapitulo 4 bersikulo 7 ngadto na sa 8, ingon niya, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Klaro kaayo ang gingon sa pulong sa Ginoo nga aron ikaw makabuntog ni anang dili maayo nimo nga batasan o nabatasan, kinahanglan nimong isubmit ang imuhang kaugalingon diha sa Ginoo o sa maning resist the devil. Likayan. Sa laing term ana, sukli. Sukli ang kaaway ug siya mudagan diha kanimo. Paduol sa Ginoo and he will come near to you. Paduol sa Ginoo ug ang Ginoo muduol diha kanimo. And wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Naunsao man nato aron sa pag-overcome sa ato ang mga naandan na ginahimo sa kinabuhi. Now, I want you to know kung unsa man ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat diha kanimo kana kung buot ka nga makabuntog, kung buot ka nga imuhang malupig, mabuntog ang imuhang habit diha sa imuhang kinabuhi.